Pilipinas ug tibuok kalibutan, mayong udto sa tanan nato nga mga kasibya and welcome sa lang edisyon ng episode sa atong tulumanon mamotabang kaninyo sa pagpalambo sa atong negosyo. Kauban ang Department of Labor and Employment, Department of Science and Technology dinhi sa Central Visayas ug ang USC-KNN, University of San Carlos, kung tinabangay taron makaton na sa mga kasibya alang sa pagpalambo sa atong tagsa-tagsa ka mga negosyo. Ug tuod man, mao nay pagsugod sa buwan sa Disyembre. Merry Christmas in advance sa tanan nato nga mga kasibya. And excited jud kaayo ilabi na atong makaubanan dinhi na sa USC-KNN kun ingon ani nga season. Apan bisan pa man og busy na sila, daghan na kay gibuhat alang sa preparasyon ilabi na kung naay mga mi-order na sa ilahang mga produkto for Hurricane winners, dili pod mohunong atong pagkaton dinhi sa atong tulumanon mga kasibya. Busa ubanimin ninyo sa pagsugod nato sa buwan sa Disyembre. Kini si Angie, Saniel, makauban ninyo hangtod alas 2 karong hapon alang sa pagisgot nato kalabot sa pagnegosyo. Apan dito makompleto kung wala sa dito makaubanan dinhi sa USC-KNN. Nindot kay itong episode alang karong adlaw kini ilang usa pero daghan tag mga bisita nga motabang nato to improve our business. Ug naasab dinhi ang mga kinakusgan natong KN winners for the past seasons nga nakita ninyo ni padayon gid sila sa ilang pagnegosyo taliwa sa pandemic. So kaduha na ning Pasko nga lahi atong setup, lahi ang sitwasyon ilabi na sa ato ang mga SMEs, however, nipadayon gid sila sa ilahang pagnegosyo. So sabay paglangay-langay ato sang i-welcome ato mga kaubanan from USC-KNN at unahon si Ma'am Carmen Pyramide. Ma'am Carmen, maayong udto. Hello, Miss Angie, ug sa tanan natong tipaminaw ug tanan natong naaron sa ato ang Zoom. Kunya magpalahi taron mangutana ta sa ato ang mga batan, no? Kaya na bitaw to si Rizal ang ato ang youth is the sa to Miss Angie padayon ko pag-asa ng ating bayan. Kabasaan ang pag-asa ng ating bayan. kana mao nang pagkabinisiya. So let's learn from them and then kay sila man jud mas adapt kayo sa mga kanang mga video no, kanang mga fun. In fact, we're having problems with our videos, no, ni Miss Angie kanang ato i-present nga mga video sa ato ang Silvia TV corner. I hope after this we get to learn, you get to submit more kanang videos that could easily be presented by Miss Angie, no? So atong paminawon ug atong magkat-unta from them. Thank you, Ma'am Carmen. Excited po ta kalabot ana, no? Especially nga manay madugang sa kaalam sa atong mga winners because manigipabot nato gyud kay dili man ingon tanan, no, advance dili tan kay bawo mo edit para ni Ma'am Gigi ug ni Sir Frank mo ni sila mga top notcher man ni silang makahimo din og mga videos. Nisunod si Ma'am Cathy na ma-inspire pa ni si Ma'am Ruby. Ato na silang maila-ila ng taod-taod atong KN winners. But before that, of course, aron makompleto ta din hinasab kauban nato si Sir Devin Go. Sir Devin, maayong udto and Merry Christmas in advance. Maayong udto, Angie, maayong udto mga kasibya. Welcome to Mag-Negosyo Ta Bai ug welcome sa December. Excited na ko mudawat sa inyong mga Christmas gifts. Ito karon no mo invite gyapon ka sa mga tao ha nga mo appeal sa USC-KNN. Pwede sila mo text sa 0917-322-0868 or pwede sila mo chat sa Messenger Devin Do. That's your best Christmas gift madawat. Appeal mo sa KNN. You will learn something, na pwede free, maghatag seminar, mao gina inyong perfect Christmas gift. Kanindot ato Sir Devin. Daghang salamat. Ang tinuod naman ni Christmas gift nga mulungtad dili ra for the month of December, but if mo padayon gid mo maningkamot mo, tanawa ta mga KN winners, pila na sila ka Pasko nga nagsaulog sad with USC-KNN. So by ana naputay makalihukan kauban sad ang ato ang mga winners dinhi sa USC-KNN. Og dili gyud ta magdugay hangtod sa 16 ka season or 16 ka tuig. Kung wala sad gyud tay mga KN winners, una nga ni apil alang nimong programa, ikaduha mipadayon gyud sa ilahang pagnegosyo, milahutay gyud sila
sud sa pila ka tuig. Ug gani kining mga tagsa-tagsa nato ka KNN winners, makaingon ta kay lain-lain man ni sila nga season. Di gyud ingon nga kung bag-o ka ikaw rin magpabilin, kung dugay na gyud kay ka ikaw ra say magpabilin din sa atong grupo, but silang tanan nagtinabangay aron pod nga makapadayon sa ilang pagnegosyo. Unang ilailahon nato sila, unahon nato ang nanay Christmas decor, diya silang loyo. O lain. Si Ma'am Gigi Pitugo, Ma'am Gigi, maayong udto. May udto, Miss Angie, Ma'am Carmen, Sir Devon, mga KNN winners o mga speaker karon. Ang ako diyang product is cakes and pastries from physical store to online selling. Mayong udto po dahil sa mga naminaw karon o nananaw silang sa hatag-sa kapanimalay. Ma'am G, kumusta po doon imong business? I know December murag mabisi na ka? O Miss Angie, busy na gyud sa kanang end pa lang sa November isugod na kog banking kay naamong good koy hotel nga gisupplyan gid gani monthly niya. Di man na siya pwede nako nga biyaan lang sa niya unahon ang mga orders para Christmas niya. Akong gibuhat is gibank sa nako ang akong mga orders para sa hotel o sa uban nako nga mga resellers niya. After una pa ko mo post na nga pwede na ko mo dawat para pang Christmas. Okay, so unsa may mga halinon kay Yung nimo problema, no? Christmas Nindot Ma'am kayo G? siya problema. Halagi ma'am? Iniga sa Christmas gid Miss Angie ang gusto gid nako isang akong choco monster cake para sa Christmas nila niya. Buchi, putuchis, mao gina siya halinon gid para pang Christmas niya. Ang akong kamote roll og pizza roll og empanada, kuan gina sila kana ganing stable gina sila nga mao gid pinakahalin ginako all the year round gina siya. Unsa kay gusto nimo mahibaw-an ron Ma'am G sa ato ang mga bisita aron makadungog sila base ni apil nila sa ilang isgutan ron. Kuan akong gusto mahibaw-an karon kay mga batan-on man gini sila kay ako po nagsalig ko sa akong anak ko doon sa mga kanang bag-o gani ron sa mga technology unsay mga trend karong panahon na sa Christmas pod niya. Unsa po ilang ika-share or ika-paambit sa ilang mga bag-o ron nga mga pamaagi sa pag-online. Kay ang ako ba yung problema karon sa online kay ang mga ganing mga riders bitaw sa online nga mga riders nipasakan pud sila sa ilahang mga kanang kuan gani ilang delivery fee para karon pag nagdali-dali ko karon kay kanang nakoy order sa Dalamo pagtan-aw na ako kay nana sila December fee. Agoy. Ay bo na ko yan hidap ko naman yung bayaran sa ako ang customer ya mo to pagtan-aw din namo nana sila delivery fee for December niya. Untap na sila sa imuhang DF code man na ipasabot na po nimo sa imong mga customer nga ang kanida siya nga kana ganing online nga kanang delivery nana pud siya ikuan kanang bayrono na pud untap sa imuhang kanang mabayad sa kanang common gid gani untang mabayaran nila sa delivery fee. So murag mga challenges pud ba bisag kusog imong lagi kung kay kanang masugat nga mga challenges pero kinahanglan mo nagi kay paagi pud nga unsaon nimo nga masolve na siya nimo nga challenge pod. Tinuod. So karon imbis mo barato mo mahal man na kay in demand man sad God ang mao nga mga products. Nya. Ang problema gud nimo ang pa-explain man gud nimo sa among customer nga nganong ni mahal inana gani. Bisan gani karon nga kanang isaka ang mga price gyud wala gid ko ni pamahal sa akong mga products kay namo gyud bang customer ay ni mahal siya mo unda wa dili kay sila kasabot nga mo explain kanila nga ni mahal man ang akong paagi gid sa akong costing gyud kung asa to ang pinakaubo sa price o pinakataas sa price diri ko mukuha sa tunga-tunga sa pag-costing nako para kung musaka man gani ang presyo dili kay pon ko arkansi kay naman ko sa tunga ni kuha sa pag-costing nako sa akong mga products niya kay mao gini kasagarang mabasahan din nako sa online gani nga unsaon man ni namo among presyo oy nga nisaka naman tanan ana gani among customer mo reklamo naman na ako mo comment pud ko sa kuan nga mao ni inyong buhaton kinahanglan mo kuha gid mo sa pinakaubos o pinakataas nga price mo diri mo sa average gid mo kuha sa pag-costing na. Di ba may na kasi Ma'am Gigi man yan nakatunan din sa USC-KNN. Ma'am G, before ka na mo abuhian unsay mga gihimo na nimo ron sa imong online presence and then nagsige pa ba gihapon kag update or medyo na busy na gid ka? Sa karon Miss Angie kanaling naka-update ko pero dili kay permi kay
basta mabisi ko minsan maglisod di ko og updates na sa ako ang page good niya. Pero kanaling kung na ako'y time mo update ra gid ko kay karong panahon na banking gid ko rong panahon na. Sige lang kay naagihapoy kita man jud dihang Davita. Thank you kay Ma'am Gigi. Balikan ka na mo karong taod-taod. Usa sa ato ang winner of big winner sing season dinhi sa USC-KNN. Kauban sad ni Ma'am Gigi at tuon nato si Ma'am Cathy Asela. Ma'am Cathy, maayong udto. May ulto sa tanan sa atong mga kaubanan karon sa atong USC Mag-Negosyo Ta. Unya, salamat pud kaayo sa panahon nato karon. Ang ako diyang product soya milk o mga kakanin. Unya, kasagaran kung December ang soya di kaayo na siya kusog do kay bugnaw. Unya, kanang mas more on kakanin, mga biko or other nga mga products. Ang kamuti balls nako karon ang murag mas daghan-daghan og orders. Kumusta sad Ma'am Kat? Kay I know si Ma'am Cathy mag-post man gud siya siyang product sa own nimo nga personal account. Kahinumdum ko apil ni si Ma'am Cathy sa batch sa gitabangan pud sa mga students nato no from USC. Pero mo na lisod man gud i-maintain Ma'am Cathy no. So unsay pamaagi nimo ron online sa pagbaligya? Kuan gyud kasagaran gyud karon gawas kon kanang dool-dool ra akong ihatod pero kuan gyud rider kasagaran na sa akong mga orders lalamove or maxim mo gyud Sa imong pagbaligya ma more on kaila gihapon or magsige na po kay makuha sa mong pag-post sa Facebook? mostly gyud sa kaila pag gyud nako kasagaran jud unya katong mga gi-maintain na nako nga mga customer mo na siya pero wala pa ka resulta gikan sa kanang mga posting. More pag yun, ang ako pa yung mga friends pag yun nako ang kasagaran jud. Yes. Kay kani kang Ma'am Cathy, naman siya page no katong Care Foods pero wa pa na nimo gigamit ma'am no? Panagsa di kay ko tig update manggod Miss Angie. Mas Si Ma'am Cathy more man gud siya sa iyang pag-innovate sa iyang mga products and sa mga healthy foods ni kang Ma'am Cathy niya. Di kay siya into technology. So, maghaom kay Ma'am Cath ato ang discussion karon unsaon nga matabangan. Ang sama ni Ma'am Cathy ba nga busy, white time, di pud gyud siya kahibaw pa unsaon ni mga pag-upload and all. Compared si Ma'am Gigi, pwede niyo i-search ang iyang Facebook sa iyang negosyo that's K-Hands Cakes and Pastries. Makita nimo nga plastado na tanan na pag dito ang pilay presyo sa products, mga contact numbers, mamanggod na if naana jud kay imuhang page. So, lain to growth din sa atong mga Ken winners, especially sa ilang online presence. Tanan nato Ma'am Cath, unsa tay mahibaw-an nato karong adlaw kauban sa atong mga bisita. Balikan ka na Ma'am Cathy. Salamat. And belated happy birthday po din mo. Ma'am Cathy Hasala. At tata ni Ma'am Ruby, maayong udto nimo Ma'am Ruby. Murag usapod di sa busy karong Pasko. Ma'am Ruby, na-mute pa ka Ma'am Ruby. Kana. Yeah. Medyo hinay Ma'am Ruby, imong tingog. Medyo hinay siya Ma'am. Sige, atong paaboton si Ma'am Ruby for a while. Samtang medyo hinay pag yun Ma'am, set up siguro na. Sige lang, balikan na mo karong taod-taod. Audible man ka pero hinay lang yun kayo po. Sige. Na si Sir, lain po na tong Ken winner before ta mo balik ni Ma'am Ruby. Cakes po da iha o pastries po da ang iha nga business. And yun sa nato, nag-inusarang lalaking Ken winner nato nga kauban karong adlaw si Sir Franklin Pantalion. Sir Frank, maayong udto.
Mayungod to Ma'am Angie, mayungod to Ma'am Carmen, ug ni Sir Devin, ag so sa tanan mga nagsunod karon sa Mag-Negosyo Ta Bai ug sa Sibia TV. So, ako ang produkto is ang Rico Spicy. Sir Frank? Ingay ang Okay na, sir. so far Na-mute ka, sir, again. Ana. Okay na. okay, sorry. So, ang kuan hipon karon ang order medyo hinay or mingaw ba. So, nagplano ko nga magkuan ko ice candy kay since akbang sa muan ay nagbalibulan so naadtoy mangita og kuan ice candy or ice water. So, mo sad na so coming sad nako magkuan ko pulburon para sa Pasko ba. Ana nga cookies and cream and also plain nga pulburon. Kulos nga special lami. Okay. So, ang kanimo kong business sa Sir Franklin is kuan gyud spicy hipon og napod dili spicy nga hipon, but I know nga dugay magud ni mga consume good Sir Frank, no, so nakapalit na sila og butang na to last month, mabot pa ni karong December or basin malabang pa gyud ni siyang January, so dili siya na naka in demand compared sa mga food nga gi-prepare sa uban nato nga KN winners din. So mo na imong alternative na sugda na ba nimo na sir ang ice candy og imong pulveron? Wala pa man kay kanang sana napamay na maligya og ice candy diri sa muang kapad nihangi siya nga og pwede ko makahimo para ang iyang current nga supplier bali sa iyang ice candy dili permi ba. So nihangi siya nako og pwede ko makasugod kung manon sa to niya iyang sabot by next week godo kay yan ni balibad naman nga busy ba ang katuyang supplier sa candy. So ana pa ko mo start og kuan. Okay, bale, igo ra ka mo buhat, sir. Siya ni bahala sa pagbaligya. Sir Frank. May ko putag atong abangan dito bitaw. Siya rin mo baligya, ma'am. Okay. So, munay atangan na with Sir Franklin. Kasi Sir Franklin, kani pa diyang business kay updated pa gani siya diya sa social media. O saan sa kugihan kay nato magsigig post sa iyang page and of course sa lain-lain nga groups, dili lang sa KN groups, sa uban pa nga mga groups, mag-message pa siya sa mga tao, manang na-recall sa ang iyahang na business. So, munay background ni Sir Franklin, balikan ka na mo later Sir Frank. Tanan nato if madungga na ba si Ma'am Ruby? Ma'am Ruby, okay na ba kadiha, ma'am? Salamat, ma'am. Maragwa pa dyan, di pa kay klaro, Ma'am Ruby. Sige lang, later, mabalikan man nato na maka-update ka sa imong business, maybe after the presentation sa ato apod ng mga bisita. But si Ma'am Ruby is, kato sagingan pa na ako, cakes and pastries. Lapo-lapo man po din yung Ma'am Ruby, no? Inyong area. So, marag dool-dool rapod ni sila ni Ma'am Jezreel, pero lain-lain po sila market. Ina naman gud sila po yung mga mga customers ever since sa pagsugod nila sa ilang negosyo. And active po ni siya sa ihapon nga Facebook. So, nindot ni kay na yung mga active na sa dili kayo active when it comes to social media and selling their products. So, excited sila nga makat-on karong udto alang sa ato ang hirisgotanan. So, alang sa mga tigpaminaw, tigtanaw na to karon sa Sibia TV, before ta magsugod sa presentation, paminaw gyud mo sa mga pangutana o paminaw mo sa discussion aron makadaog sad ta sa atong papremyo. Aron sure nga naamoy madawat karong Pasko gikan din sa USC-KNN. Palihog og text ta inyohang tubag sa 0949-045-5481. Again, ako number 0949-045-5481. Yung pangalan o inyong tubag sa pangutana nga ato ang mapahibaw karong taod-taod. Or you can comment sa live nato nga Facebook video karong mga higayuna. And sige gihapon mig pang-apod-apod sa ato ang kalendaryo sa Lion Tiger. So bisag 50 pa mo nga mo comment rin sa atong live, makahatag ko ana kay weekly ra man ni ang ato ang tulumanon. So padayon mo sa pagpaminaw and share our episode today din sa Sibia TV. So gikan diha ato anang ipaila-ila atong mga bisita dinhi sa atong tulumanon. Very young, very enthusiastic kaayo sa pag-share alang sa ilahang topic. And nalipay ta kay sa una kung natin mga batan-on, ang una jud nila nga pamaagi is dalhon nato dito sa radio station niya.
dili pa taanad, but karon master na kay ni sila kay naman to sa Zoom space. So I believe wala na ni sila kurat sa ilahang nga pag-giya, pag-guide nato karong adlaw. Alang sa di lang kaning ken winners nato sa atong Zoom, but sa tanang nagtan-aw nato ron, na ba may negosyo or buot pa ninyo magsugod sa inyong negosyo. So gikan ni sila, mga tinun-an from University of San Carlos, mga kasibya, atong i-welcome din sa atong Zoom space, atong makauban si Sir Mark Joseph Daklan, si Ma'am Pebi Althea Hervasio, o si Sir Lincoln Yap. Maayong udto and welcome sa Mag-Negosyo Ta Bai. Mayong udto, ma'am. Mayong udto, everyone. Mayong udto. So siguro, ato sang tagsaon, ato mga bisita, si Sir Lincoln, kaya wala pa man nag-offog, may kunahon nato. Sir Lincoln, good noon. Tagi may kamay ng background alang sa atong mga akasibi asad. Ikaw, isip usa ka tinun-an diha sa USC. Okay, so ako si Lincoln Yap Jr. I'm a student of University of San Carlos, taking up marketing management sa Business Administration Department. So, daghan tag makatunan gyud ani kung tanang matang sa pangutana matubag na karong hapunan ni Sir Lincoln. Apil po ka sir no sa Student Council sa USC SBE, Assistant Head Committee on Non-Academic. So, Yes po. usa ni sa naay kong role sa diha sa ilahang grupo of institusyon. Kauban ni Sir Lincoln, si Sir Mark Joseph. Sir Mark, may good to pag-usab. Hello everyone. I am Mark Daklan. I'm also a fourth year marketing management student sa Department of Business Administration sa USC. Yes, and also the Council President sa USC SBE Student Council. Thank you. And also si Ma'am, lahig yun ang mga babae kay babae ang sad ko. Babae bias. Si Ma'am Pebi Althea, mayong udto ni mo diha, Ma'am Pebs. Mayong udto, ma'am. Hello, I'm also a fourth year marketing student sa USC. I am currently nasa ko business online, so basin makahelp ko sa akong mga prior knowledge o sa akong mga experiences in the past sa atong KNN winners. Okay, nindot na kay na-enjoy personal experience si Ma'am Pebi, makarelate jud ka sa mga dilemma o sa mga small victories sa ato ang mga Ken winners dinhi karon sa atong Zoom space. So before nato i-entertain ang questions nila kay bako na ni mga pangutana about marketing, hatagan sa nato higayon sila si Mark, si Pebi ug si Lincoln to start their presentation. So alang sa uban nato kasibya, you can comment your questions, text me your questions, or aron ma-entertain na nato later after their presentation. So if you're ready, andam namin nga maminaw sa inyong discussion this afternoon. So, good noon, everyone. Maayong udto. So, we are business administration students from the University of San Carlos, and we will be presenting useful social media tips to boost micro businesses. So, once again, I am Lincoln Yap Jr. together with my team. Hello, I'm Pebi Althea Hervasio. Hello, I am Mark Daklan. So, ato ng sugdan. First, let me discuss what social media is. So, definition sa Oxford Dictionary is social media are websites and applications that enable users to create and share content or to participate in social networking. So mao ni atong gigamit na mga Facebook, Instagram ug Twitter, mao na siya ang social media. So recently these social media platforms have made it easier for micro businesses to sell their products. So masayon no ang paghalin sa atong products kay pwede na mo post og mga pictures na ato ning ibaligya. And with more business-friendly features being made available in this platform. And social media platforms are also developing e-commerce features like Facebook Marketplace and Instagram Shop. So, masayon dira mahalin ang
product kay igo raman ma-search sa mga mupalit ang mga kinahanglan nila. And then mugawas na dahil na inyong mga produkto dira. So ato ang topic karong udto, we will discuss the 9 helpful tips on how we can maximize our efforts in our social media management for our micro businesses in a way that we can boost awareness, increase conversion, and ignite action from our customers. But before sharing our tips, let's have an energizer, a Q&A that will be handled by Mark Daclan. Mga udto sa tanan. Hello, hello. How are you all? Nami gina-prepare na tulo ka questions for everyone to answer. So comment down in the chat box or text the provided number for your answers. So our first question is give us or hatagi make upan ka examples of social media platforms today. Go guys. Okay, na natin first answer. First answer from Miss Angelica. Facebook, Tumblr, Twitter, and TikTok. Yes, correct. These are 4 social media platforms na very popular these days, especially TikTok. Okay, dali ra kayo i-swipe up ang content. Daghan sa kay kag content na ma-view in like bilang minutes lang. So, if you're running a business, it's very much important to be visible sa TikTok. But we also have Facebook, YouTube, Instagram, and TikTok from Miss Ruby. Yep. Sa YouTube, mas taas lang siya video duration compared sa TikTok. Pero mas dagang kag ma-explain sa imong products, dagang kag mas mapakita sa YouTube and also sa Instagram na maggamit og pictures. Do we have more answers pa ba? Or we can proceed with to the next question. Next question. Okay. So the next question, is it yes or no? Are the quality of the photos important? And yes, we have an answer from Miss Ruby here. She said yes. It's very important na nindot ang quality ang photo kay dira magtan-aw ang customers kung mo appeal ba para nila ang product. Kay kung bati ang quality sa photo, naay chance na murag mo skip ra sila. Kay dili man siya striking sa ilang mata. So, that 5-second na timeline between sa pagtan-aw nila sa ilang photo would also be very important na para makapalit sila sa ilang product. And ana si Miss Gigi po na she agrees na it's a yes. And ana si Miss Angelica na it's very important kay mabudol ta if nindot. Sakto siya ka Miss Angelica. Kung nindot should pagka-present, kung nindot lang bisag ang paggamit lang niya sa sa product na gipicturean niya kay makaingon sa ka na bitaw no unsa sad ka kung ako ang mugamit ana. So that's why photos are very important. Last question. What do you think are the top 3 trending products sell here in the Philippines? Is it A, dumbbells, appliances, or skincare? B, skincare, shoes, or fitness apparel? Or C, home improvement, home office, or ring lights? So, unsa yung pinakapatok na products these days, guys? We have an answer na C, we have an answer na B. We have also an answer B here. Food from Sir Franklin. And I guess it's time to reveal the correct answer. Sadly, the correct answer is A. No one got it right. Pero, and according to a study, according to a research, ang pinakapatok na products these days are dumbbells, appliances, skincare. Dagan ang mga tao, especially men, and not just only men, but also Exercise. yes, and also women and all people from different ages are inclined to working out. Then naaraman to sa balay and mas dagantag time. So nagantag time to invest ourselves. So mag-workout ta. And also appliances. Kay we're very particular na sa mga
home improvements, more or so in appliances and skincare. So, mga ito ang short icebreaker for today, and then we'll get back to our 9 tips, starting with Mr. Litonia. Alright, salamat kayo Mark, and I hope nalingaw ra tatanan sa Q&A. So let's begin. The first tip we have to boost micro businesses is to get to know your customers. So getting to know your customers is actually the first step of having a successful business. Imong customers ang makakita sa imong Facebook post. So when you try to target a broader audience, na tendency na most of your marketing efforts will be ignored. So tungod daghan kay mga Facebook post na naakaron murag if dili striking ang imong Facebook post, dili siya mabantayan. So it's important that your customers, you interact with your customers. So try to know your customers and know their pain points so you can communicate with them effectively. So next, let's try to look at an example. So makita ninyo on the left, there's a business directly posting their beauty products along with the price tag. And on the right, you can see a post with a question, struggling with acne. So, and when you take a closer look at both of these posts, we can easily see a major difference. So, kibaw man tanon na atong negosyo, ang atong gusto sa atong negosyo kay makahalin and to make those sales. But on the left Facebook post, you can see that the post is not necessarily unique. Daghan kayo og pareha ng ana na post, so it does not set itself apart from the millions of beauty products available in the market right now. Now on the right, you can see that they are actually communicating with their customers. So not only are they talking, like saying, hey, do you struggle with acne, to the people na makakita sa post, like na-engagement pa. So mao na ang importante. And after no like engage na sila sa post, you can then post your product, like i-link ninyo yung product and through a solution. So like if you're struggling with acne, here's a solution, introduce ninyo yung product. And effective social media does not always have to be full force selling of your items, but through getting to know your customers, what they have, and how you can communicate with them. And although you are targeting a smaller audience, no, ganahan man ta na mas dako tag ma-reach, but through smaller audience, in a way, na murag, no, nag-post about skincare, but skincare does not necessarily need a product for acne. There are different types of skincare products. So, but you would be getting a higher engagement rate and better chance of making a sale by specifying what your product is all about, which is a product, a skincare specifically for acne. So mao na importante gyud na sa imong message sa social media na maka-communicate sa imong customers in a way that is effective and impactful. So next, we have our second tip. So try to place your products in multiple platforms, but we should know our limits na kanang mo-posta sa social media, different social media platforms, pero kana sa ma-manage nato, sa makaya nato. Kay lahi raman no, if ato lang i-do atong bare minimum sa Facebook, daghan kay tag social media pero dili tarong pagka-handle, di na siya effective, di ba? So if you want more sales, then you have to expose your brand or business to different social media platforms. There are a lot of social media and e-commerce platform available right now. So the most common ones are Shopee, Lazada. So that's our e-commerce platforms, and Facebook Marketplace and Instagram for social media platforms. So try to leverage on these platforms, get to know what type of buyers usually use that platform for their online purchases, and try to see if it would be beneficial if you're also present on that platform. So if mo gamit ka Facebook and maligya ka beauty products, effective ba? Or mas effective ba sa Instagram? So try to ask those questions. So a lot of research right now are actually providing statistical data that there is a steady increase in online shopping throughout the year. So which has been accelerated by the pandemic. No, like wala naman tayo mabuhat sa ato ang balay, kasagara nato
nag-shop na lang online. And then, medyo hadlok sa no, magawas-gawas. So like, nice kayo ang option na mo palit na lang online, kay safer pa, i-deliver pa sa inyong balay. So, we know that you will certainly have customers since na nagka-daghan ang online buyers. So, it's just that your customers have different preferences. So, naiuban na ganahan mo shop sa Shopee, sa e-commerce platforms, and nasa uban na ganahan mo palit og mga produkto sa Facebook. So, your potential customers might only be present in one social e-commerce platform. So, it's always good to have multiple platforms. However, you will still need to put emphasis on each of the social media platform that you are present in. So next, as you can see, there are different types of e-commerce platforms as well. So most visited websites sa Pilipinas kay ang Lazada, Shopee, Zalora, eBay, Beauty, and Beauty. And these social media platforms, e-commerce platforms are really popular, it does not necessarily mean na murag tungod ang pinaka most visited website karon kay Lazada man. It does not mean na tanan Filipinos kay naa sa Lazada, naa sa uban na nag-shop sa Shopee, and the same goes as well sa social media. So nasa uban na ang most popular social media right now kay Facebook, pero nasa uban na mo gamit og Instagram, nasa uban na mag-shop sa Instagram. So just take note of these kanang mga differences, di ba? So it's always good to have like multiple platforms available. So one example, no, kay we're selling beauty products, then Instagram would be the most suitable platform for you to focus on because ma-feature gid ang pictures, kaya ang main purpose of Instagram is actually featuring pictures, and as a beauty product you want to post pictures to entice your customers and inspire your customers as well with trendy makeup looks. So but that doesn't really mean if nice kayo ang Instagram for beauty product, that doesn't really mean other platforms such as Facebook won't be effective. So it would still be effective. But again, naay platform na mas better for your type of product. So again, lastly, to put emphasis, I just like to highlight, it is also important to properly manage your social media accounts. So just try to balance your time and number of platforms you wish to post your product on. So don't ever lose focus with your chosen platforms. Try to maximize these instead of putting the bare minimum effort on multiple platforms. So if nakas Facebook, then you'll need to allocate some of your time to check your messages sa Facebook, to make the Facebook post. And if nasa ka sa Instagram, kailangan ka mag-allocate of time sa Instagram to make posts, to answer the DM sa mga tao, inquiries. Okay, so next, let's have the third tip. So we have pay attention to trends. So it is also important to stay up to date with social trends, because that's how you can stay relevant and create appropriate content that would resonate over time. So by keeping up with trends, you'll know what people are looking for. So makaibaw ka if unsa may mas mahalin nun karon na time, like katong gi-mention sa atong KNN winners na murag dili kayo halinon ang kaning mga products in Christmas, kay like mas trendy ang Christmas mga desserts, kay excited na mga tao mo celebrate. So like try to keep up with trends. So maybe customize your product offerings in a way na okay, so Christmas run, why don't we try to sell like desserts, diba? So if we're a food business, so let's have another example for example, we're selling a makeup. So I guess not all micro businesses are selling food man sad no, nasa uban na nag-resell of makeup. So for example, makeup. So if you try to research beauty trends, you would find out that the most searched makeup trend right now
is the no makeup look, which is a natural, effortless makeup look. So, and with the pandemic sila concern, no, these trend might still take place for a longer period of time since women do not want to wear heavy makeup, especially under the face mask. So, mugawas man ta magamit og face mask, no? So, like walay gamit ang pagwear og heavy makeup. So, murag mo na siya like ni trendy sad ang kanang no makeup look. So like igo ra mo cover sa blemishes, igo ra like light makeup lang for going outside. So to stay relevant, no, like unsa man atong ma-post sa Facebook. So what can we post? So we might want to post like inspirational photos. So as you can see on the example here, like nag-post siya makeup. So again, we do not want to bombard our audience no with the product mismo dito. So maybe like a typical Facebook post will serve as an inspiration. So engage na sila. And then afterwards, you can link in your product na, you know what, these makeup look, this no makeup look is actually achieved with our products. So it's actually achieved by our brand. So in that way, people will also know will also want to keep up with the trend, no? Kay they want to achieve that look na imong gi-post. So, hala, mao din gigamit. So, let's try to buy that product. So, mao na siya atong third tip. Okay, so that's my last tip for today. I will now give the floor to our next speaker, Pevi Gervasio, for her tips. Hello, so maayong udto nato, no? So, the next tip I will provide is to provide clear and quality photos. So, mentioned man to ganina no nga important ang quality sa photo niya, as mentioned by Miss Angelica siguro to nga makabudol siya. So vital factor gyud siya to provide a clear quality photo sa atong products, as this could entice our customers, especially no when we're not when we're utilizing social media and we don't have any physical stores where our customers could personally check the products out. So dili nila makita, unlike manggod sa like mall tutog mall, wala makita gyud nato nga hala nindot ni siya quality, sige palit ko, like that. So sa online baya ang only thing na ang atong customers makakita kay ang photo ra gyud ang post. So it is through the photo or posting that customers could only grasp information about the product, such as its quality, ang color, fabric. So koan sa in the sense nga nagsalta og let's say katong baked goods. So sa photo ra sila makita hala lami tan-awon kay, di ba? Cakes, murag ang photo ra jud mo makita ana. So here's an example that I could show you. So let's say no I'm selling sweatpants and my target audience are students and are a part of the Generation Z. So as you can see in the photo on the left, dili jud ka makatel no kung unsa siya kay murag corner siya kanang mga pinilo ra siya nga mga garments, and the photo on your right naman kay you can clearly see nga it is a sweatpants. So makita ka nga kuan unsa ang color sa product, kung high quality ba siya nya kanang. If you are a customer if you are the customer who's browsing the app, I'm pretty sure you'll click the more enticing listing than the other, right? Kay if ako to no, mas mo click jud ko sa kaning photo nga kanang mas nindot og quality ang photo kay matod pa ni Ma'am Angelica makabudol ba gyud siya. So next, there are actually different ways a business can showcase its products. So let's say ako nagsell ko og clothes gihapon. Here are possible ways on how I could showcase it. One is maybe by letting a mannequin wear it and then make sure na nice ang lighting and then ibang picturean. And then next, pwede magpa-wear ka og model. Kanya. Next, kay pwede sad creatively shoot it in a flat lay. So meaning the product is being laid flatly on the ground with a plain background, or you may have a few designs added as well. So it was mentioned earlier no nga kanang
ang trend kay important sa it was mentioned by Mr. Yap. So this applies to this tip and to the next tip I'll be providing. So the fifth tip is that publication materials must be eye-catching. So just like the product photo, it should be enticing as well. So in constructing a house or diba, in any building, a thorough planning is important, no? So just like that, publication materials also have important things to consider, such as the color, the trend, and the design. Also, it must be certain that the sole purpose of the publication material is clearly stated in it. So micro businesses usually come up with the following content. So posting a sneak peek of a new collection, announcing an upcoming sale, and holiday greeting. So muna usually ang kanang mag-make tag publication materials. Next. So here is a sample color guide and its meaning. This is usually a basis in making or designing a logo. But personally, this could also be of use in making publication materials. As you can see on the screen, yellow means optimism, clarity, warmth. Orange means friendly, cheerful, and confident. And then red means excitement, youthful, and bold, and so on. So you can easily research the emotions that a color may bring towards us people to help you guide in making publication materials. This is actually up to you if you'd follow the color guide. Some actually base the color on trends. So just like how beige, khaki, brown, those shades were in, it became a thing. If you are a fan of online shopping, and follow several micro businesses, did you notice that there was a specific time now where almost everyone used these shades of color? So trend is also a factor to consider in making a publication material. Next, I will be providing you sample publication materials. So ako ning gihimo nga publication material. So for example, gyapon nag-sell ko og clothes. Nya mag-post ko para kanang mag-announce ko nga na ako'y sale. So unsa inyong mas maka-entice ninyo kanang murag kanang unsa tawag ani? Kanang mas appealing sa inyong eyes, di ba, ang naa sa right, no? Kay it also shows that you put a lot of effort and dedication into your business. Also, information in the publication material is important as well. As for this, I intend to post an announcement for an upcoming sale, right? So the important thing is the date, kung kanus magsugod ang sale. So dapat naasad na siya sa publication material. So next. On to the last tip I will be providing. Be detailed with your postings. So it is important that your postings have all the important details such as product information. So for instance, namaligya gyapon ko og kanang sanina. Ang important information could be ang sizes o ang fabric nga gigamit. Onya, ang important nga detail also kay asa man sila makakontak nimo. So if they would contact you via Facebook Messenger, or should they contact you through text message, Viber, or email? So as I have mentioned earlier, unlike shopping physically at a store, you could ask a personal your inquiries directly. While in selling digitally, there are still uncertain things one can ask about. And as I've said, it is through the photo or posting that customers could grasp information about the product. So that's it for the tips I will be providing. I will now give the floor to Mr. Daklan. Thank you. Hello guys, hello everyone. Mag-udto, okay pa mo tanan dira. I will be sharing the last 3 tips on social media strategies. So here is a quick rundown of the 3 tips that I'm going to share, and then tagsa-tagsa mag-discuss nila.
moving forward. So, ang first step na akong i-share ninyo is to go beyond how may I help you, or kanang dili lang ta mag stick to unsa tong mapatabang sa customers. We lead them to actually purchasing the product, because ang customer inquiry, the moment nga mo mangutana sila na tagpila ni, or mangutana sila kung unsa ang product about, mo na siya ang that certain moment na makapalit nila og product, other than the nindot ang photo. Kay once mo chat na sila ninyo, mao na ang inyong first interaction, or first one of the most important interactions between a seller mamaligya og ang gibaligyaan. So ang it is important to know na once we talk to the customers, or once na magnanay ka ng communication in between them, dapat ato ang goal ana is makapapalit sila. Kay that is our essentially what we are doing online. Naninda ta, so dapat makatinda jud ta in the long run. And then replies doesn't necessarily have to be long, but rather conversational. As a kung mutubag ka online, dili siya dapat nga taas kay daghang kay information na imong ihatag. Kung ang gipangutana rin niya kay ang price lang, tagpila ni siya na cake ma'am, pila ni siya na cake sir. Of course imong una jud ihatag ana kay ang price, pero naay uban sellers these days na i-grab sa ganin nilang opportunity na hala, sige ingon sa nina ko siya na naapasad mi inani, naapasad ay kanang ang kaninang cake ay made out of inani, ginihimo siya pila ka hours daw inana. Pero ang gipangutana ra sa customer kay price. So mo na ang dapat hinumduman na ang dapat nato kwaon kung ang price ilang gipangutana, ang dapat nato i-offer nila kay dili other varieties of cake, but other prices of cake which they are kung asa sila mas ganahan. So tag example nangayon sila budget na ko 500, okay ra ni siya, mohatag tag options nila. That is how you create a conversation. Dili ra marag budget ako 500, ay maora ni ma'am kanira na cake inana gani. So dapat continuous sila kay para mas ganado sila na hala helpful kay ni siya na seller. So with that, I have 3 C's na gina-prepare for everyone listening, for everyone tuning in, which is to be clear, concise, and consistent. So, dapat klaro ta sa ato ang mga replies sa pares akong giingon ganina. Dapat kung unsang ipangutana, mao jud ato ang dapat itubag, dili ta magtubag-tubag og lain na wala gipangutana sa customer. Concise, dapat sakto lang, dili taas kayo mo ang reply. Kay once makakita na sila na taas sa inyo murag para sa nila basid ba para sa audience kay imposing rasad kaayo murag lain sa ang impression na makuha sa customer kung taas ra kayo imong reply. And lastly is to be consistent. Dapat kung reply ka customer within like 2 minutes or 3 minutes max, kay dili na nimo siya pahuwaton og sa sunod pa nimo reply kay mark the next day na ka mo reply. Kay time is also important for the customers, especially kung mag-choose na sila og laing products sa dugay mo reply ani niya oy dito na lang ko sa usa kay mas pas. Dapat consistent ta, dili ra sa like sa first time ta la pila ra ka seconds ni reply dayon ta. Dapat na ay equal amount of time that we are giving to each inquiry. And then with that, each conversation with the customer, like I said, is to help them choose, but at the same time lead them to the perfect solution to their problem. So if nangutana si customer o unsay lami na cake, papilion nato siya kay dili man it's not always nakita ang dapat mo kani siya ma'am sir mo ni siyang pinakalami. It's not always dili na siya always effective because sometimes the customers nasa siya iyang own na gina-demand. Pero ang ultimate goal na to if mag-chat na ang customers is actually na dapat makaingon sila na sige kanina lang akong kwaon ma'am sir. Pwede siya parehas sa iyang first na kung una siya na strawberry shortcake iyang una paliton, pero ang iyang end kay red velvet di ay that is still a win for a business. At the end of the day,
ang customers na hatagan og solution sa iyang problem na ngita siya glami pero abi niya strawberry shortcake ra, and then nakakita siya sa red velvet na cake na which is lami na ni-satisfy sa iyang gipangita, and then nakatinda ta as sellers. So in social media these days, there are also such things that are called chatbots. Kaya sa kadaghan og mara mo chat anticipating lang na daghan ang mo chat online. Dili ta katubag ana at the same amount of time na need sa customers. So chatbots, they are very helpful because these are automated replies that provide surface-level answers to frequently asked customer concerns. So, example, ang customers kay mga tanar siya na mo-deliver mo diri na part sa syudad, mo-deliver mo outside nana. So, si chatbot, maka-identify na siya ana ng mga questions and mo hatag na siya og mga kanang first front row na mga answers, pero dili siya maka-provide pa kung if napay gipangita og need si customers kay ang gipangita man ni chatbot are keywords. So if na ang question ni customer kay na where, of course iyang first na i-answer na kay ang mga places na imuha ra sang gibutang as answers ni chatbots. So online daghan ra kay kag makita na chatbots na mabutang sa Facebook, mabutang sa imong Instagram and the like. So but it's also important to remember na chatbots, they are not the solution, pero they are only a bridge to the solution because to achieve, para ma-achieve ni natong going beyond how may I help you is to essentially have human interaction. Different ba ang feeling nimo if like ang imong kasturya ra kay chat robot, and then lahi sa jud if like tao jud kay ang tao mas makakuha ba siya mas naa siya sense of compassion towards the customer. So at the end of the day, providing help is not just simply naming a product, dili ra murag akani, but it's also alleviating a problem. So we also have to question ourselves if we did answer a need of the customer, like what I said ganina about yung preference sa cake or yung preference sa budget. So the next tip I am going to share is to think of what is outside. And I literally mean, is ang box or ang packaging niya. Products these days, usually, tungod sa kadaghan o orders sa mga tao sa business kay sometimes ang packaging ang last mabutang last priority nila tungod packaging ra bitaw na gutingon na niya ilabay, pero packaging is also important because naay mga customers that acknowledge presentation. Ala nindot ang pagka-package oy picturean sa nina ko bi or kanang hipuson sa nina ko bi kay that is more na una nila makita when they receive the product. It's not the dili ang lahi na sa the product, dili ang cupcake ang una nila magunitan, diba? It's ang box sa cupcake ang ilang una makita, and then at the same time maka-realize sila na if nindot pagka-pack ang product, meaning ganahan si seller di ay na anang ganahan ni siya na ganahan daw si seller na ma-arrive og well ang product. So ganahan jud ni siya na makatilaw jud ko ani na cake na inani pa yung forma. So it's important to remember that product kay I mean packaging kay it also covers security and protection for your product, but also at the same time it also means consideration. Nag-consider ka sa unsay makita sa imong customers, because if essentially kung ganahan sila sa imong product na ay chance na hipuson nila imong product o gamiton nila into something new. Example, nagbaligya ka o kanang kape, and then ang kanang cup sa coffee kung nindot siya pagka nindot ang print or nindot ang pagka ang gibutang nito kay hipuson na nila na sometimes himuon nila pencil pen holder, nabutangan nila sa mga ball pen. Yeah, from time to time makakita sila sa kuan name sa imong brand gani, and it will remind them na nindot man ni sila packaging, and it safe sad pagkaabot ang product so mupalit na sad nila balik. And those are small moments na makapa purchase balik sa imong customers.
from time to time. And then in terms of product packaging, there are two types. I just want to share this one. There are two types of how you can package your product. Either you go minimal or you maximize space for design. Minimal ka ng kuan, like, parehas ani na name lang, name, logo o unsang brand, and then information about the product. Or you could maximize na kanang parehas daghan pa kayo kanang napay drawing. Sa example ang yung tinda kay mga fruits, and then ang packaging ninyo kay daghan napay mga trees, napay mga kuan, other types of plants, napay kanang tao nag-harvest. So it all boils down kung unsa iyong ganahan na makita sa inyong customers or reflect sa inyong image to the customer. So if ganan sila na kuan, daghan pa siya gitinda di ay aside this one, you could also use product packaging as means of kuan, telling your customers what other offerings you have. And then, but at the end of the day, or ang dapat ba yun nato i-consider, no, if example sa product packaging kay ang cost, mahal sabi ang magpa-print og ink, mahal sa mo palit og mga inani na mga materials. So we have to be strategic, dapat wise in making in our decisions na although na I compromise, although dili ma-achieve ato ang ganahan jud na dapat na inani sa ko ang packaging, dapat na inani. Dapat at the end of the day mo represent gyapon siya sa unsa imong brand. So if mo sell ka og kuan delicacies or kanang pastries, dapat mo reflect siya na mura sa ug sell ka og pastries ug delicacies ug dili lang murag simple or kanang kuan ra kanang vague ra kaayo na murag unsa man iyang gitinda di basic maka-question sa ang customers ba dapat mo reflect siya na cupcakes na inani ni iyang ibang tinda. Also, ang customers labi na ang mga generation na young kay mo consider sad sila na if ang product packaging kay safe for the environment. So it's very small detail, pero there are also customer responses na makuha na to when it comes to matters like that. So finally, ang last na tip na ma-share is let the customers do part of the marketing. So it's not always that kita sellers, kita dapat mag-post pictures of the product, kita dapat maghatag og inani ni atong product, inana ni siya inani siya kalami or inani siya ka beneficial to you, because there are times na the customers would have to do their part, and in one way ana is to develop a content sharing program. So let the customers, I encourage them to talk about you. So as simple as take a photo or picture ni if kung nagkaon na ka, or tag us sa imong Facebook page, or Facebook account or Instagram account. And then we'd also like to hear your feedback. It's simply putting your social media pages which can get your customers to talk to you and to talk about you and essentially drive attention. So kung mag-talk na gani ang ubang tao about that product, ma-encourage ilang na marag ilang group of friends na so ito daani mapalit sa kubi ni giingon si Mark na lami daw ni. So it's all about maximizing your customer base by letting them do a part in what you can do, because especially for this is like us na starting pa lang or small compared sa competition, it's important na we get the need that we must have, and that would come from the customers. So yeah, mo to siya ang last three tips in social media, getting people to buy your products online. Thank you everyone for having us here today. Okay, so thank you very much sa ato ang mga kauban nga present today para sa paggamit sa social media. I know daghang na-learn, nakatunan ang atong mga KN winners, and daghang naka-relate sa ilahang nga gi-share din sa ato ang topic. So before ta mo padayon, nabay questions gikan sa atong mga kaubanan. Kinsay gustong mo una?
Ma'am G, na kay ganahan pangutan or idugang ma'am. Sa akong nakuanan sa ilang mga tips nga gipanghatag, ang tip number 1 o ang tip number 9, murag wala pa kay ni siya na-apply nako sa ako ang business, kaya ang gibutang sa tip number 1 is to know your customers niya. Kaya sa akong gibuhat karon is picture alone ra gid sa akong products ang akong gibutang niya. Sa gingon pa ni kana ganing Sir Lincoln nga dapat butangan pud nimo katong sa acne nga na murag maka kuan siya ba makakuha sa attention sa imuhang mga customer. Motoy murag i-apply nako sa ako, murag mo ikuwang sa ako ang page nga wala man nako na-apply niya. Katupod ang tip number 9 ni Sir Mark, wala pa sad ko ani naka-apply nga murag mobutang ko nga kung kinsay mo tag sa akong or mo share sa akong mga products, na prices, wala pa pud ko ani na-apply pud sa ako ang page niya. Sa kaning tip number 7 nga go beyond, how may I help you? Mao gini siya akong ginabuhat nga mura ni daghan gid ang ako ang ganing customer pod kay mo inquire sila nako man na kaani niya. O nya unsa man siya tamis ni siya dili kani siya tamis ni siya pero napagoy dili kay tamis. Kay kanang ako po silang istoryahan ba og unsa gid kinsay mukaon para asa kay daghan man kog products, almost 20 akong products nga cake pastries ug kanin mo na nga kun ako'y customer ako sa pangutan-on para asa kinsay mukaon kay makahatag man ko nila kay naman ko'y daghang mga tanang choices sa akong products. Then napugoy nagbutang po og chatbots pod sa ako ang kanang page pod nga anytime nga dili ko makatubag automatic na pumuana sila pilay price mutubag na automatic ang sa akong FB o sa akong page. Then asa ang location bisag wala ko naka-online makahibaw na sila unsa nga information, akong contact numbers, nga kung gusto sila nga matubag din ang ilang mga pangutana, mo direct na lang sila og contact. Nga ana gid gamit gid siya ang kaning tip number 7 ni Sir Mark para sa ako, nagamit gid siya nako. Then ang kani pong tip number 8, think of watch outside the box. Ako pa ni siyang nagamit kay ang ingon ni Sir Mark nga ang packaging is kanang gamit gid guys tanan siya mura gani kanang pero magdepende ra pud sa customer nimo kay naman po'y customer nga ganahan sila sa products dili kay sila magmain sa packaging mo ana ko nila nga makahatag ko nimo barato ani mo ni ako ihatag nimo nga packaging niya. Napoy ubang customers nga kana ganing ipahatag nila ang kanang mo order sila sa ako para ilang ipahatag niya mo ana pud ko nga kung gusto ka nga nindot na packaging mo add lang ka sa packaging akong ihatag sa imuha niya. Mura ganahan pud ko ana nga kada gina mga customer nako nga mopalit niya para ilay panghatag. Nya ninduton gid nako ang packaging usay pamun-an nako additional niya. Dili na lang nako pa kuanan sa iya pabayaran niya. Kay naka-experience man pud ko nga kana ganing na siya gitagaan niya kana ako ang packaging na napod siya kanang sticker, contact number sa ako ang mga sa ako na mo tunay na nawag sa ako nga ma'am pwede ka maka-order niya mangutan naman ko la asa di ka nakakuha sa ako ang ganang kuan contact number o gitagaan mo gud ko ni ko man niya naman sa imong sticker mo tunanawag pud ko mo tunan na koy idea dayon nga once gani nga nakoy customer nga mo ana iyang ipanghatag ninduton gid nako iyahang packaging gyud niya kinahanglan naagi na siya itag gyud nga sa akong contact number kay usa man gud siya sa imo ganing makakuha na pug kag another customers gani nya mo na basta na ako'y customers, ang ako giunahong buhaton akong pangutanan niya para asa ang products, kanang kinsay mukaon, o kanang asa i-travel baglagyo, or duol ra ba, kay kanang ganing namo gayuban nga, ma'am, order ko ani ma'am niya, daghan gayang order mo, mangutana ko nga, ma'am, para travel ni siya, ma'am, nga, aura ba, o sige mama, kung para travel ni ma'am, anaunin ako ang iyahang packaging ma'am, kay para nag-abot nimo og asa ka, dili siya maunsa niya, muad lang kagamay kay kung dili nimo siya pangutan-on niya para travel di ay ang iyahang kanang products nga iyang gi-order sa imuha niya ang imuhang gihimo nga packaging is mao ra gid siya simple ra gid siya niya maluoy gay kang ingabot dito na nakuan ang imuhang products wala na nahitsura gani mo na at least nakahatag pud ka og kanang solution di sa imong customer nga once na ma'am salamat kaayo ma'am nga ginato nimo pag-packaging ma'am kay pag-abot dito ma'am kanang gi-travel mo nindot lang gihapon siya. Mana para sa ako
Ang wala ko nagamit sa mga tips nga gihatag is tip number 1 and number 9, pero ang gamit gid kay nako nga tips nga ilang gihatag sa ato mga speaker karon is step number 7 and tip number 8. Para to akong ika-share. Okay, thank you kaayo ana Ma'am Gigi. Ato ipakita kadyot ang page ni Ma'am G para napoy idea itong mga bisita, no? Because pila na gani katuig imong page Ma'am G? Mga 7 years na sir, Miss Angie. 7. Pero medyo ni-active ka ma'am, pila nakakatuig Mga na? kuwan ko ni active mga 3 years ago. 3 years. So katong pag-una, naghimo lang sa kag-page. Oo, naghimo Pero na siya. Wala pa katong ganito na- mga idea. Katong naa na dyan kay posting sa recent years na gyud to. So sa ako po nakita ma'am, nindot man kag-posting, more on engagement gyud aron mas madaghan imong kuan unta mga followers. Okay. Mo na iyahang page, K-Hands, Cakes, and Pastries. So, kung i-open ni mo, ang iyang gipin ba ni mo, ma'am, no? Yes, pin post. Iyahan ni mga awards. Kang ma'am, og siyang business. So, with photos na, and then on the left side, na diri ang contact number, email, and then, kani is mga samples sa iyang products, na po videos. Then naadyo ka nang naghimo na siya shop. So naadyo price, kahibaw ka unsay naa. And then sa iyang wall mismo is ang iyang mga produkto. So like kani. So mani mga daghan kinig produkto si Ma'am Gigi. So pwede na matagsa-tagsa. So makita na to Ma'am G, tinuod to no nga kanang daghan agad og kanang following si Ma'am Gigi niabot na kag 900 plus ma'am. Pero ang kinahanglan nimo gyud is engagement sa imong post like this. Kani duha, kani 5, and then nasad kay uban nga mga post ani. Pero ang nakanindot ni Ma'am Gigi, sige gyud siya gihimo og iya nga content from time to time. So maybe makaasta sa atong mga kauban din yun. Saan na ka pag-improve when it comes to engagement? Ako ika-share Miss Angie kay sa una man good mag-post ko sa ako among personal good nga kanaling name gid nako nya ako mga friend po dito na po sa ako ang mga sa personal nako mo like or mo comments mo na nga ako na natan-aw nga ini kana ganing post nako sa ako ang FB page ako na gyud nga company name. Gamay na lang ang mo kana ganing kuan, gamay na ang mo comments or mo kay dito man sila sa akong personal mo na akong gibuhat ron is mas maayo gid nga ang imong company name gid ang imong gamiton i-post gid nimo. Kay kana ganing kung dito sa personal di mo kun makita kung dito sila mo comment sa imong personal nga kanaling mas nindot did ang imong isigig post ni i-share na lang nimo sa imong kanang personal nimo. Mo na ako nakita pod nga anong di magini sila mo comments or mo like diri sa ako ang FB page niya magsig comments diri sa akong personal nya mo na ginahinayan nako nga share na lang ko. Nato na ba may input at Sir Mark, Lincoln, and Phoebe? Okay. So, for me, no, like, that's really a good thing na murag nagamit sad ka kanang imuhang company name kay mas dali matultol ang imuhang kanang product. So, like, asa ka gikan ani kay compared sa Ma'am Gigi niya, daghan kay Gigi na nga, di ba? Kaysa mga ingon lang sila sa kanina Facebook. So mutan-aw sila sa Facebook niya makita na dai na nila tanan products kaysa if imuha nga na makita pa nila imong other nagi-post na dili related sa imong product. So mas maayo gyud natay Facebook na ato ang Facebook page kay gamit sad kayo na siya. And with regards sa tip number 1, so getting to know your customers is actually with this sad na noon kay bawo naman ko na daghan na kay kag-orders ma'am no, pero if pwede sad ka mo try to engage na sa inyong customers ba na in a way na kanang what do you want, maybe mag-post ka what do you want for dessert sa Christmas nila. So maybe na makakita day ka kanang bag-o na comments na ay mao din yung ganahan nila for Christmas niya. Wala pa nimo na make or wala pa nimo gisell, maybe by then na mo introduce na kaana na product. So
like in a way na ni create kag engagement sa imong customers by asking them a question, and also you get feedback from your customers, so to further improve your kanang further improve your business, like unsa, like additional na products, as well as like maybe makaasad kanila unsay kanang ganahan ba sila sa packaging, which is okay raman sa imong situation. So more na for me, comments from me. Thank you, sir. Thank you. Thank you kay Lincoln, and I think si Ma'am Gigi ready na i-apply ang uban nga tips nga pa niya nagamit diha sa iyang business. Maybe sa katulang pod Sir Lincoln, for number 1 of getting to know your customers, kay pag sugod gyud nila dinhi sa USC-KNN, paghimo nila nga winner gitudloan man jud ni sila how to know kinsa ang ilahang market, kinsa ilang baligyaan, and easy man gud ang face-to-face transaction, like kung kani kahibaw ko kinsa kong baligyaan, kanang idaran ba, mga batanon ba, sa kung like si Ma'am Gigi iyang mga candies padung jud na sa mga bata, nya kung adto siya sa mall, iya jud na ipaatubangan kay kung moagi didto mahilak jud ang bata sa mama na aron paliton to, and lahi pod ang mga products for sa mga adults na kung saan na to mas maila-ila ang ato ang kaning mga customers online, even though wa man gud tayo anak ka mag-intimate connection gani sa ila personal connection compared sa kanang face-to-face transactions. Unsay mga pwedeng buhaton ka nila gawa sa mga friends na gid nila daan na customers. Anyone, sino yung makakaan? Kamo Ma'am Phoebe, si Ma'am Phoebe kay na naman ni siya business ato yun. Sana ano mo ma'am nga kabaw ko nga kani sila akong target. So sa ako ang kanang side kay ako ang target mang gyud is like kabatch gyud na mo, so like kuan, so mga peers nako, so mag-base ko sa ako ang the way ko mag-picture sa akong product, sa kanang unsay mga gusto sa akong peers, so mag-base jud ko og trends, kay ang trends karon sa amo ang peers kay kana ra bang mga basic, kanang mga aesthetic, kanang mga nindot og background, so dira ako mag-base, and then sa pagkuan siguro sa inyoha siguro Ma'am G, no, kay murag sa inyoha man kay sa bakes products kay murag kuan man kanang broad man, no, kay naay mga batan-o, naasay uban nga mga older nga age, so kuan depende gid siguro siya. Kamo Mark na amoy masuggest. Okay, if inana kay mag-think sad ko kung kinsa ang iyang pakitaan. Sa example, mo palit mo palit akong mama nimo para sa ako ang birthday. Mga tanan sad ba ang mama na kinakain na ni na cake. So maigo sad to siya na market. So pero sa giingon ni Pepe na daghan dako kay siya na coverage, dako broad kayo siya. Important yapon ang makano kung kinsa jud ang mopalit sa product. So example, daghan na mga titas, mga mama ang mopalit. So that is your target customer. Dili lang sa dili ang kids nila. Although ang kids ang palitan, or do ang mga amiga nila ay lang palitan, at the end of the day sila ra ba gyapon mo palit kana sila na group of people. So it's moto siya, that's one way to know your target market pod if na nakay existing na customer base na daghan mo palit. Pero it's not said wrong if you want to expand na maghimo ka ng an example pang if uso karon na time, if uso lang karon na time ka cakes pang bata, mga Superman, Batman, inana. Okay, mutan-aw sa sila sa page. So makaingon sila silang mom na ay sila mama na palitik og inani. And maka-convince sila na alam mo silang ganan sa kuno sa mupalit ko. So that's one way of expanding the business. Pero at this point in time, it's nice to know na there are a lot of people na mupalit sa business. Thank you kaayo for that. Ma'am Carms, tama kay or Ma'am G na kay Dogang?
Hi, Miss Angie. I have Yes, Mr. V. sorry about technical problem earlier. Okay na gyud. Actually, I am into Facebook. I have Instagram, and I've tried all those ilahang you mentioned, the tricks and the strategies. When you talk about the market, there are different from the teens, the parents, the aunties, and the oldies. I have the statistics of it, analytics. So when I post something that's nice picture, post a nice picture, appealing yun siya kaayo, there are so many people that would like on your post, and eventually they will buy. Well, like that's like right now, I have buyers from Cebu, Mandaue, and the Pulapo. Eventually, I just started 2018, but then I did not try the boosting part. I boosted later na, like 2019. And then when it works out, akong gipadayon siya. But I didn't spend too much for that boosting. Why? Because sometimes people will just like man, dili sila mo palit. So na jud siya gihapoy scheme how to do it. Because number one, imuhang brand ambassador should be your client, jud originally. Because word of mouth is more effective also even nowadays. So imuhang mga silingan originally mao jud ako mga kliyente, silingan nako akong mga neighborhood dere, DOLE mga subdivisions, and even teachers. They are the one who's using our brand, and they're our brand ambassador at the same time. But then eventually, pag 2019, 2020, lahi naman ang market, tabi na pag pandemic. So I used again the Facebook to boost again. And then 2020, naagihapon yung sulod nga mga client by boosting. Because ang kinahanglan po faster jud ka mo reply. Why? Because once you will not reply, eventually they will leave you. Then gone, no more income. So kinahanglan faster ka, bisan pag alas 12, alauna, mangutana, or kung na mo ingon nga delivery, ma'am, please ko deliver karon di kinahanglan. Oh my God, I need to do it. Kaya naapoy ka usa 1 in the morning and I still replied. Ano yung ma'am, pwede karon i-deliver? That was so funny. But then ko, ma'am, I'm so sorry. We're already closed right now. Maybe tomorrow. You can place your order now, and then I'm going to deliver it tomorrow. So that's what I did. I delivered the following day because my products is, I want to make sure that it is freshly baked when it's delivered to them. That's really my business model canvas way back pa 2018 pag KMME mapog ko. So mo na jud ako business model canvas. I have to interact with them personally, not with my people, but me personally, because you will know their emotions at the same time, if they will like or not. That's it. That's how I did it. So thank you for everything that you taught us actually today. It's so additional information, and picture really will give you 1,000 words. So picture is very important. That's it. So thank you. Thank you kayo, Ma'am Ruby. Si Ma'am Ruby is very active sa social media gud sa iya pang giingon. But kaning gid investment on kasi Ma'am, I think si Ma'am Gigi and Ma'am Ruby, since na sila social media presence, din yung nagisig na maayo naman sila with their customers. Sa uban nga mga tips ilan nang na-apply, mag-focus sila more on trends karon and maybe improve good with your quality of your photos kay naka-establish namang good mo. They can create videos, they can create kanang social media post, pero napa siya yung room for improvement. So maybe mo na i-learn na to from time to time. Daghan na jud kay mga applications dad karon, Ma'am, like gigamit nila for the presentation earlier ang Canva, that's easier to access. Di man kinahanglan nga mag-premium mo, makagamit rin yung gihapon mo ana. And si Ma'am G napod siya yung mga gigamit na application. So maybe in time mo hatag-tag ko ano tawgani matagtag gibugaton pod ani nga investments kay I know si Ma'am G kung naa siya halin more on sa mga gamit niya sa kusina kay ma'am priority, pero kana ma'am in time murag sa marketing side basin day makapili ta og better nga gadgets, di ba necessarily for work magamit man gani mo personally on your transaction. So di lang pod kalit-kalit, di lang kanang okay, dapat nindot ni dili pa day kaya sa savings. So maybe kana nga side, di ba Ma'am G? Angie, Yes, sir, Dev.
I think ako sa suggest nila no nga bantay ko sa mga successful kay nga mga small business no kana gyud mga daghan followers. Yeah, I think mo na daghan kay style karon di ba nga ila they will ask people to follow them yeah na they have the chance to win raffle entries because ilang mga product. I think that's a very good strategy kay if you've been in business for how many years na if your followers is not by thousands, murag jutay-jutay gina siya. Ha? If you notice, daghan kay mga bag-o no, dali kay sila mo abot og thousands of followers. Yeah, which is you need the followers para makita siya every time mo post ka, di ba? Like sa IG. Because if you have very few followers, gamay lang sa mga kita, di ba, sa imong posting, no? So, I think that's a very minimal investment. Kaya you can just use your product man as your price. Yeah, at least makatilaw sa sila sa imuhang produkto. Tinod, Sir Dev, kabantay bitaw taron like na sila mga promo no or na sila mga raffle nya. Tag your 3 friends, like Makita us kita on. ko ang uban no nga they just started last year but they have thousands of followers na. Yeah, if you've been in business pila ka years na you just have few hundreds, I think Yes. you have to increase your customer base on that, no? Very importante po as you increase your followers, nindot nga na jud kay organic ka mga followers. Sakto tong giingon ni Ma'am Ruby ganihano nga ni boost na siya because ang boost good nindot jud siya mo reach jud siya layo jud kayo nga areas. Nahananaga kay Kaila sa Argao siya Sir Dev pagkaan po yung products ani try siya boost. The problem is marag ang limitation niya naabot siya Luzon. Ganun ang inquire kay Hindi na nindot kaya. pa yung produkto di marag alam mo nabi nandito kami sa Cebu. Usaon na gama siguro if ka mga bulk orders pwede siya pero if imong product is dili gyud siya pang murag nationwide ang imong pag-ship murag dapat mag-study sa ka before you try this mga boosting on social media and nindot jud ang organic kay kung bati pod if bago pa ka naghimong page then nag-boost na dayon ka today kay igo ra mo gud sila nakakita and maybe aesthetically naganahan sila sa imong product pero wa sila Dapat patay. ready ka. You have Oo. enough product. By that time you will do that, no? Yes. You want to increase your followers. You have to be klaro na gid imong produkto daghan na that's the time you will do that para murag ang impact ba so So maybe manay buhaton nila Ma'am Gigi, si Ma'am Ruby nagsagod naman siya. May improve dyan na from time to time. Na makita man ako nila like na sila feedback from the customers, it's good, kana experience sa customers, nindot na siya nga i-appeal ninyo. Pananghid lang gid pud mo. Kaya basta dili ganahan ninyong customers about that. Ano dito ni Ma'am Kathy? Si Ma'am Kathy is dili gud ni siya into technology, more on sa innovation dito sa iyang products. Ang iyang way to market is sa kato kaila, mga nabaligyan sa unan, sa Facebook personal page niya. So sa giingon pa ninyo, makita dyan dito yung mga personal posts sa iyang profile photo, kana iyang mga gi-share nga mga posts. Nana dito, gawas ra gid sa iyang products. Ma'am Kat, wait, basin na kay questions nila or ma-share. Ko ang dako kay ni ikatabang nako no kay tuon pagyud ko unsaon nga kanang ang marketing niya naa na gyud sa social media ba. Ang ako lang murag ma-apply ani kaning number 1 food tungod kay ang akong mga products man good healthy foods unya kinahanglan ako pong tan-awon ang kinsa gyud murag interesado pod og mga healthy products. Although karon nagkuan jud ko unsaon nga ang products mapahatod ngadto sa panaglitan na ako'y order sa Manila. Ang akong problema unsaon ang packaging niya unya ang iya pod nga shelf life kay kanang ang food mga maximum 3 days ra baya unya ang pag-transport sa product problema na. So dako pa kay ko og tun-anan sa pagbaligya sa product. So kay limited man ko sa pagkakaroon sa akong mga friends unya wa pa pud kay nako ma-develop ang akong page no.
kay saon siya nga maabot sa kanang burag lapad-lapad nga market. More pa man ko sa kanang friends unya ang friends mo agtupod sa laing friends. Ana pa ang ako ang sitwasyon. So mao pa na dako pa kayo buhaton nun. Sige, pagkatan ko Ma'am Cathy, but Oo. thankful ko Ma'am Cathy, kaniron daghan kag mga simple tips nga imong magamit sa diha sa imong nga business. And then Talking about Facebook page ba, comment na ko as consumer. Mm. Ang you mix it with your personal. If you mix it your personal FB, just make sure lang limpyo kay mong personal FB. Kay sa ako daghan kayo no nga ganahan ko sa product no nga turn off ko when I try to see your personal ba makita mo gid usahay nga example you're in the food business ang uban ba daman ni sa personal post mugawa sa tanan sa kitchen asa dapat kita ka daghan kay mga pets around the kitchen ana when they take photos even not related sa imong business muka-relate na gid ang customer nga murag hugaw-hugaw sa ni gamay da ang uban delikado man kayo like me usually it's out na gid nako when I look at the FB page makita ko maingana mo hadlok nako I think murag kuyaw niya sanitary ani so I think mo na ang disadvantage if we mix it with personal FB you have to make sure nga limpyo gid kay ka dili kay nga magpataka og post na bitaw sa inyong family pictures nga kay on one mo taw sa imong surrounding. So kang Ma'am Cathy kay okay raman iha mga post gyud noon dili ta nga mag-goal. Mark plants man na iya ano kabantay ko no. Okay. Sir? Plants man na kang Cathy Plants, ang uban mo gyud makabantay magsige sila post sa ilang mga pets beside them. Yes. Mo na or daghan jud kay shared photos so kun pareha mo na ako nga daghan kay meme daghan kay shared photo ayaw na inyo gamita kay malubong inyong business og di man tuhuan sa inyong mga customers then si Ma'am Cathy nindot man gud ang iyahapod nga personal nga page kay man sa diyang business is very personal pod niya kay mo bitaw nagsugod siya business to produce healthy nga products nga tao to be like her ba nga na naluwas siya from sakit and karon nagpadayon siya sa healthy living so her own page or her own Facebook is her story gani nga mo ni siya ang iyang life the family plants ana etc. So I think okay if ingunana ang imuha gid nga content pero murag kung lain-lain na pud ang sulod sa imuha nga Facebook medyo ka na ilayo na siya from your business. Pero Ma'am Cathy, align bang gud tanan? Yeah, please kung inyong nga business, gipost na sa yung personal Facebook, ay mo sig-post og pangaway diha, tawag mo sa silingan, naso sa yung customer, makita no ang good na good. So man siya, oy sige rin pangaway din. Kasi na ko'y maawayan kung reklamo ko. No, kita na yung mapitiman no. Di ko sample sa Sir Devin, nagyaw-yaw siya. Di ko malitan ni Devin. Ako ni sunod ma-post. Pero mga abutan na itong mga KNN winners, ito mag-go yung dapita. So, kana lang from time to time. And I think ang limitation pod nila, Lincoln, Mark, o Baby is kanang sa technology good, like si Ma'am Kath, may gayron kinapa may makatabang imong mga anak ba mo tabang imong Kath? Oo. Kay kami pod sa KNN mag-shoot ta mig videos kanang ilaragong personal videos kay ma-post na to sa CBO TV man si Ma'am Cathy kay nay makatabang niya si Ma'am Gigi sila Ma'am Ruby kani capable si Sir Frank sad ganiha capable gud pero kana lagi na jud siya limitations so hopefully in the future Ma'am Carms kuan siguro nila mag-training on how to na gyud pohon Workshop naman, mag-workshop. yes workshop gyud kana Kinalang workshop. kay murag kung mayong ka theory wise kabaw na sila plus karon nadugangan pa gud sa mga tips sayon man gud kahit hibaw na sila nga dapat nindot ang quality sa photo pero di man gud kitang tanan skillful sus kanang mag-picture kay gibutang-butang na mo tanan picture lahi ra sa Instagram bati man jud kay ni akong pag-picture so maayo nga kanang guided sila para dunay improvement siguro
makatunan man jud din nato, and ang kanindot din he is willing man makatun. Nagpabilin pagod sila sa KNN for 16 years, so willing jud sila to learn. Yeah, Ma'am Angie, I have Yes. additional because nowadays we are more into digital. We use Paymaya, GCash, banking online, and some of my customers they already use that. So many nowadays na, and more pa dyan in the future. So hopefully we will learn also our KNN winners. They will know about that because I just attended the other day about the Paymaya sa Go-Negosyo, and then the Paymaya has a product na maka-cater yun sila sa mga MSMEs. And actually, I'm planning to do it also kay mas easier man siya and convenience po siya sa mga kliyente. Daghan na po karon mga professional, although ang uban siguro di pa kay ka-relate, but that's the way good in the future because convenient tanan. Mauna siya akong additional. I think kani silang tanan, murag kuan naman, no? Naana sila yung mga GCash, no? Na may GCash si Jezreel, nasa si Kathy. I think also si Franklin, nasa din siya GCash na si, I do not know it. Kuan, siguro wala pa ka. Napaka GCash, Ruby, wala pa. I have, ma'am, everything. Paymaya, coins.ph, GCash. Okay, so sila tanan na. Going back to how to engage your customers, no? Tingali, when you post something, you put down the ingredients or something like pareha kang coffee, ibutan mo healthy food, no? Healthy mo gid ang imuha. So good for children, good for anak, okay? So that when they get to order, they will ask, kanang maligid ni para sa mga bata, may ni para sa diabetic, may ni para sa kuan, yun anak bitaw. So you put something into your kanang sa inyong i-post nga will engage your customers, no? Mangutana na sila nga, tinuo imong gisulti, yun anak bitaw, no? Kay haron maka when they ask that, makadungag na kadaghan ka madungag, no? Para kanang na kay additional information nga masulti nila. Then you are telling them about your product and you are engaging them. Ma-curious man na sila. Nganong makaingon man kang healthy ang imuhang soya, Miss Kathy? Why is the soya milk healthy? Ano man. So you can even tell them your personal experience nga naayo ka sa imuhang sakit because of that soya. Soya milk, no? So you can engage them by that. So that's one way of engaging your customers to talk to you about your product. So you can talk to her or him about your product. Yes. Kung ano po, ang uban, Ma'am Carmen, mag-imo sila kanang trivia about their product, like kanang sa soy. Si Ma'am Gigi, si Ma'am Ruby, daghan kayo mo mahisgutan about sa inyong mga ingredients sa kitchen. Kanang something interesting and new para sa mga customers, para ganahan sila. Napoy uban na sila question of the day, parang ikaw mo the customer, ganahan ko matubag. Okay, I'm heard din yung dapita niya. Na-enjoy something for other customers, makita na yung langan dito, mara sila ma-excite. So ganahan sad ka mo share sa iyong mga story ditong dapita. Pero muna importante nga sa iyon po ni Sir Devin, daghan kag followers kay di ba Ma'am Carms, like si Engineer Arnaiz sa iya nga page ang Zin Enterprise, pwede na ko siya i-share. Katong giingon ni Ma'am Carmen nga ingredients unsay health benefits niya naa dito. One thing ganahan ako mahitabo pud kang Engineer Arnaiz is madugangan unta iyang followers kay wala pa man gud kay siya pag-increase, maragwa pag siya niabot og 200. So nindot unta kayang content pero di siya pag-engage if dili pa ingon ana kadagan yang followers. So for our visitors pud mo ni ang iyang page. So as you can see na pa siya sa mga 203. Pero ug yan ni si Sir mag-post like ani iyan yung products nga nanay gigamit as a giveaway. Nga kani kay iyang products o benefits. So ang pag-order na nadiha na napod ang price. Kana. So kompleto gyud ni kang Sir Edgar.
So muna ganahan sa ko mas ma-boost pa jud iyang kuan, iyang followers unta. Kani about small business. Nindot ka siya picture kay may kay motabang na iyang anak. Okay, nindot ang editing and all. So magtinabangay sad ta hopefully dinhi sa USC-KNN to share each other's pages aron nga daghan pud og sort ba from time to time. Si Ma'am Ruby, daghan ba kag kuan ron followers? Yeah, I do have around 3,000 and keeps on coming. Thankfully also to Sibia TV. We are promoted here. Thank you so much, USC-KNN, for that. Thank you. So kana sa di-invite gyud ni Ma'am Carmen. Apil good mo kay opportunity na naaraw na market inyong business. Di ba? Ayaw balibad. Papaybayan, no? Oh. Lagi, salamat jud kayo, ma'am. Salamat jud sa Sibia TV. Sir Devin. Thank you. Okay. So, Ma'am Carms, na kay Duang or anyone gikan sa ato ang mga winners? Okay na ba ta? After the discussion, way kadungag ang mga atong mga guests. Okay. Siguro as kuha lang to wrap up everything before namo ihatag ang questions sa atong mga viewers again para silang pag-premyo, and of course hatagan nato gigayon atong winners nga mo promote sa ilang business. So maybe unahan nato si Ma'am Thieves na kay message para sa tanan nagtanaw nato karon. Ang message lang ako no, since kanang grabe naman ang pagkuan sa digital karon no, grabe ang space kayo ang pag evolve sa atong technology, so important jud kaayong kanang kabauta sa trends karon kay kanang basin ikapuhon kay mo nata mo dive na gyud ta into online selling na lang gyud ba, so mao akong ko. Mark, link. For me no, ako lang ang ma-add kay like walay perfect mix no sa unsa gi like right marketing strategy. Just try to test out like unsay mo work, unsay dili mo work. So like test lang and then take a slow pace lang. It doesn't really have to be like dito na create na ng Facebook page. Like like pag hinay-hinay lang, try to learn about social media slowly lang sad sa kaya nimo. And then practice lang sad. So yeah, maura na siya for me. Para na ako kay never be afraid to try new things. Para siya sa Lincoln. Ang different lang niya in a way kay kung para nimo dili ka mo succeed ani na area, pero ganahan ka mo try ani na area, why not? Because at the end of the day, every business gyapon is a risk to take. So pusla ni join kag business, let's try to venture out to another type of business or even another type of market. Kumpara nimo dili man siguro ni halinan akong product ani na example sa mga kabatch na mo. Pero you never know unless you try to actually sell to them. Who knows, kato pa sila na batch di ang most profitable para nimo. So, okay, thank you very much, Mark, Lincoln, and PB for your time sa pagtabang side sa ato ang akin winners and all our viewers din sa Sibia TV. Sa pagtapos sa atong tulumanon, ato sang ibalik ang questions earlier. Kita ba to na mo? Or napa mo ilang questions giandam Sir Mark or katong earlier questions katong tulo? Next, we have 3 questions. You paired 3 questions, right, Miss Mark? Mr. Lincoln? Yes. Okay. So this is a question for the audience. Yes. That's okay. So for my question, let's see. Wait, let me prepare. Okay, no problem. So, para sa mga nagtanaw nato karon through Sibia TV, mamahimo mong mutubag sa question and madaog mo sa atong pagpremyo. Number 1, you can text me at 0949-045-5481. Manay usong paagi. Again, your name,
and your answer. And then ang second nga paagi is mo comment mo sa atong live karon nga Facebook video. Sa Facebook lang ta nato nga platform kay mas dali nato ma-trace ang inyong tubag. And pwede sad mo maka-message diha, butang lang ninyo Merry Christmas aron pod nga mahatagan po namo sa amo ang Lion Tiger Kalendaryo. calendar. Okay, so kung ready na si Sir Lincoln, andyan na po sa questions. Okay, for the first question, give me 3 examples of social e-commerce platform. So, ang first man nato no kay social media, but karon unsa may example sa social e-commerce platform. So, ang e-commerce sad kay may na siya for like business especially. So, yeah. Yes. Second question. Second question. So, second question ko na lang. Diba, gi-mention naman no, per me naman ito gi-mention nga nung important ang quality sa photo. So, unsa may reason nga nung important ang quality sa photo in posting in social media? And for the last question, na pa ba, si Sir Mark? Yes, last question kay, di ba sa unang part sa tong talk kanina kay tanami kung unsa ang top 3 na trending products sa Philippines. Yes. So, ang question is true or false lang ang ika-upat or ang ikasunod ato na lista kay shoes. So, is it a true or is it a false? Mutay talo na to kapangutana, balik ko na to. Una, 3 examples of e-commerce platforms nga pwedeng gamiton sa ato mga SMEs or kamo nga buot mo sud og mo venture og negosyo. Ikaduha, why is it important nga natay quality photos sa ato ang mga online platforms for those nga nag-business? Og ikatulo, true or false ang pangutanan ni Sir Mark. So out of all, from earlier nag-discuss ta unsa toy mga top products o selling products na gibaligya karon. So ang ikaupat ba na issues, true or false? So hungan pa ko later ni Sir Mark, di pa man ko sure po kung true or false. Aron makahibaw taon sa tubag ani. So again, i-text ko or mo comment lang mo sa ato karon nga live nga video din sa Facebook. Don't forget to share this episode, to like our page, and also follow us, subscribe sa atong YouTube aron mahatagan sad mo og notification once nga mag-go live ang Sibya TV. So again, thank you very much, Bibi, Mark, and Lincoln for your time. And Ma'am Carms, ato silang pasalamatan sa maong nga opportunity. Nalipay sad May nga, I think, first time ba nila nga nakauban nato din sa ingon ani nga pamaagi na sa ilang pag-share. Dili lang sud sa Zoom meeting within the class, but karon dinhi na sa lain nga platform. So natay formal nga pagpasalamat sa nila Ma'am Carms. Unahon nato si Ma'am PB. Miss PB, salamat kayo sa inyong pagpuyog namo diri sa KNN radio program, Sibya TV program, ug you tried to share your time and knowledge for our KNN winners. Hopefully, when you graduate, when the 3 of you will graduate, you will join KNN. Yes. So mo ni atong mga certificate of appreciation for speakers for today. Again, si Sir Mark Joseph Taclan, Kauban sa nato, si Sir Lincoln Yap Jr., and Ma'am PB Althea Herbacio. Thank you very much for your time today. Yes. Salamat ninyong tulo for sharing your talent with us. And I hope and I wish when you graduate, you join USC-KNN. Yes. Dako kay tabang dyan Ma'am Carmen. Gisabot na daan dito. So karon mga kasibya, ani na ta sa paghatag higayon sa tong KN winners aron nga ma-promote sa dang ilahang negosyo. Unahon na to si Ma'am Gigi, masunod dayon si Ma'am Kathy, and si Ma'am Ruby. So Ma'am G, palihog kog invite sa atong mga viewers karon sa pagpalit sa imuha nga products. Ang to sa tanan pag-usab ug nagpasalamat pud ko sa atong mga speakers karon nga daghan gid niyo og nakatunan sa ilang gi-share nga talents or ilang mga knowledge about sa bago karon nga mga
online nga mga ideas unsaon pag-boast sa among mga online selling negosyo. Then ako pong gi-invite ang tanan nga mo visit sa Kihans Baking Needs and Supplies para mo sa ako ang cakes and pastries para sa ilang orders karong Christmas nya mo message lang sila. Then kung naapoy nagkinahanglan og mga baking needs and supplies, pwede po nila i-visit ang Kihans Baking Needs and Supplies. Then mo message lang po sila. Nami physical store sa merkado sa Lapu-Lapu. Salamat. Thank you, Ma'am G. At ni Ma'am Cathy. Ma'am Kath. Alang sa mga gusto mohatag og mga pinaskuhan karong Pasko para sa mga healthy nga foods, palihog contact lang sa 0943-5152-537. Og salamat kayo sa mga nakatunan ako karong udtuha. Yan kayo, salamat. Thank you. Salamat, Ma'am Cathy. Og last, si Ma'am Ruby. Once again, salamat kaayo sa tanang resource speaker na to karon kay dugangan ako ang nakatunan. And by the way, akong negosyo is naagya po sa Lapu-Lapu. I'm into cakes and pastries, and just visit our Facebook page, Mom and Daniel Pastry. Contact number is 0920-791-6252. Thank you very much. Ganting salamat, Ma'am Ruby. And karon sad is ako ang ipakita ang page ni Sir Franklin for a while ha kay wala namang gud nakabalik si Sir Frank sa atong online na episode karon. So pwede niyo i-search ang Yurico Spicy Hipon and Bagoong. So kana kang sir is ang spelling Yurico YURIKK then Yurico Spicy Hipon Bagoong Processing. Mo na name niya on Facebook. But pwede ra sa dinyo ma-search si Sir Franklin Pantaleon sa iyang personal na page aron nga makapadangat mo niya og request kung ganahan mo nga mo-order. So ako lang i-share ang iyang page. Okay, so kung i-open ninyo, na siya mga questions nga pwede niyo pangutana. So manang Yurico, si Hipon na siya regular, napod siya extra spicy. Ani? So makabasa mo sa benefit sa iyang product, na pa siya mga tips din niya gi-share. Ug mo ni mga sample nga produkto ni Sir Franklin. So pwede mo mga kasibya nga mo order niya, especially if namo sa Cebu City, makutana lang mo if na ba siya padong i-deliver din yung dapita aron pod ma-appeal mo and mo suporta. Again, like ug i-share ang page Yurico Spicy Hipon Bagoong Processing. Like this, mutabang sa Sir Frank sa pag-share sa uban natong kin winners like kani kang Ma'am Cathy Mani. So kana tinabangay lang ta sa tanan pod nato nga mga KNN winners. And I hope daghan mo orders karong umabot nga Pasko o bagong tuigan. Safety pod alang sa mapamilya sa tong KNN winners. So karong higayon na ang hinata sa ato ang pagpasalamat sa atong mga partners and sponsors, and also i-invite mo ni Sir Devin. Huwag kahumanan nga pag-invite ninyo sa pag-appeal sa atong 16 na season sa USC-KNN. Sir Dev? So G, magpasalamat sa ato ang mga program partners, ang USC School of Business and Economics, USC SBE Alumni Association, Department of Labor and Employment Region 7, DOST o CBAT TV. Now, of course, atong program sponsors, ang Bayanihan Champions, BBC Prince Top, Opascore, Ronald and Lorelai po, o si Dali Nacario. Kaya, mo invite na usab sa mga tao nga mo appeal sa USC-KNN. Pwede lang din sila mo text sa 0917-322-0868 or pwede sila mo chat sa messenger Devin Go. So, magpasalamat sa itong mga guests karon niya. Hopefully, by next year, makita natin di na mga FB, no, we can also see mga Instagram accounts, no, na active sa ato ang mga winners kay mabantay na daghan mo likes sa FB. That's true compared to IG, no, but ang IG no mas naagay sales.
mas tinuod ang sales, di lang sige like. No, that's what I noticed. I don't know if they will agree with me nga. People are so fond of mag-like sa FB, but if you check on it, kano mas sige like, daghan ana dili sa tigpalit actually. Unlike ang IG, mas di pa mo like, pero mas Order. yes, and I think the bottom line, we need the sales, no? Thank you. Thank you very much, Sir Devin. Tinood na, as consumer sa dako pod, when I go on IG, meaning, mupalit na jud ko. Nangita ko ana nga product kay mupalit jud ko. Compared man gud sa Facebook, no. Mana ko sa Facebook na ay daghang choices. Mulay ko kay nindot siguro ang post pero di ko mupalit. But dito, murag imo jud siyang pangitaw ng shop because you want to buy that certain product. And dali isa jud ang pag-sort when you use hashtags, no, to find the products that you like. So hopefully ma-maximize pod na sa ato ang mga KNN winners in the future alang sa ilahang negosyo. So daghang salamat once again sa itong mga bisita karong adlaw sa itong mga KNN winners, and of course sa tanan nga viewers nga padayon nagtan-aw sa Sibia TV. If nawahimo sa pagtanaw karon sa atong live, pwede ninyo nga ma-search balik ang maong episode diha sa Sibia TV page sa Facebook or sa atong YouTube channel, that's Sibia TV. And again, padayon sa pag-share aron makatabang ta sa pag-edukar sa mas daghan pa nato nga makaigsuonan, mabuot magsugod ug mapadayon sa ilang pagnegosyo. Sangan sa itong makaubanan dinhi sa Sibia TV, gikan sab sa Department of Science and Technology ug Department of Labor and Employment dinhi sa Central Visayas. Kauban ang University of San Carlos ug USC-KNN. Ako si Angie Saniel, ilang matag adlaw Sabado apan sa kanunay Mag-Negosyo Ta Bai. Salamat.